minto. Usahay manggod nga kugitang mo padaol sa mga tao panahon sa kampanya, mula mano, bisag na punong bursiko ng itong karsunes, musuot-suota dito sa luyo, para lang yun mahawiran na itong kamot. Sa pamasin nga mapili ka. Pero inighuman sa pinili ay, di na kaikita, may pa'y salampati, buhian, kay mauli pa. Singon na daghan na din Dili na ingon og jama-jama ta daghan. Di lang ta kahingan kay mura man puro ma-personal nimo. Unya hinumdumi nga bisan og ingon na sila tao ra pud na masakitan. Muna nga kita dinhi maglikay ta gisgot og mention og pangan unless og adunay mga dokumento labi pa og magisgot og di maayong transaksyon nga nakadaot sa interes sa kinabag-ang katawhan na higala. Di duta magpanaganag hingan diha. Muna ako kapasalig ninyo. No? Man sa ingon nga o di ta mahadlok, isa di mahadlok. No, gusto tang matay di na ta mukaon. Pero mangita patag piskayon nga pagkaon nga na pakabuhi pata nga to lang dinhi nga di kalikayan mga komentaryo ta nga nakita nato nga nung nagyoy interes sa katawhan nga atong gi-serbisyuhan. No, bisan pinubring pagpanibya, wa gyud tay laing tinguha dinhi kun dili ang kinatibuk ang probinsya sa Bohol o labi na gyud ang katawhan niini mga higala. So subon ako no, maayong gabi nimo sir, Mario Oy uban sa imong mga ginsakupan diha imong mga kininiyang mga gwapa nga mga caregiver. So sila ra dito no. Imagine nimo luoy ba mo na nga lugar man ta indalikyat tag hapit dito ka Sir Mariano Oy diha sa Merivilla Resort. Og may gabi usab sa banay nila ni Mambingay de la Serna. Bansayang mga anak ug apo. Maadjong pagpaminaw no. Unya inguman sa banay usab ni Gobernador Ares. Binasayahang pinangga jamo nga inahan no si Ma'am Grine kabagnot Omentado. Nga ganihang buntag dito ta sa lungsod Sibilya. Labi na sa ilahang lungsod no sa ilahang munisipyo ug adtong dito nato na himamat si Mayor Juliet Dano. Daghan mi og naisgutan og uban pang mga isyos nga nagpalibot sa lungsod inguman sa atong probinsya labi pas mga interes no sa katawhan sa lungsod Sibilya. So daghan unya ato niya po ning ipaambit dinis kahanginan. Ilabi na sa kininiang nagpabilin nga maisip na to nga kontrobersiya sa tubig. Ug gani atong niaging semana na front page gud sa Bohol Chronicle nga sa to water war, giras tubig, bida. Mahinumdom tas bata pata nga magigiras tubig, ana pusil-pusil tubig ba. So nganong nahitabo man na nganong dunay ingon ana nga paghulagway sa usa ka isyu mahigala tungod sa dunay wa pagsinabtanay. O kinsay na kaingon kamo na lang unyay maghukom ni ana human nga ato ning sigutan karon taon kining mga pipila ka mga dokumento nga diin related anang maong isyu sa pamasin nga makahatag og dugang katinawan sa publiko. No? Kay di man tapod mag-ingon nga mahatag og katinawan sa mga both parties aning sungi ini kay wa matakibog unsa po ilang interes. But ang atong concern dinhi ang katawhan mismo. Kay sila may naminaw ug mao'y makatimbang-timbang o kinsa may ning subay sa insakto, kinsay ni sunod sa maayong pamatasan ug uban pa, no? Ingon ana ra. So sa dili pa ato day nga panimbaya usab diha sa atong mga silingang katawhan diha sa lungsod sa Dawes labi pa kay karong adlaw 19 pila na lang ka adlaw. 1 2 3 4 5 Maunom na lang kaadlaw, pista na diya ni sa patron ni Nuestra Señora de la Paz, Paris, diya sa Sungkulan. Daghan na, masugatan na to, mingon, mamista mi sa inyo kap. Pubida. Pista man, di simba muna, no? Bitaw, kinini ang lahi na manggod karon panahon na tungod sa, di man pud mahimo og mangutang na lang yung ka. Magpakaroning nun ka nga bungga imong pista, pero di ay inutang to. Pasti lang di malasa na hinoon, di na po na pwede niya. Wa pa ko magtuog, malipay ang ginawa na. Nga pasigarbo lang kag ihaw kag dakong
baboy, maayong handa, pero ilawom sa imong dughan, gahuna-huna na pugag, so, Ginoo makabayad, baka ko ini, sa akong tinaw. Dili siguro, no? Kutob ra. Ang importante kining pista, di man ingon bag pista sa lamisa. Pasalamat ta sa patron, nga gihatagan patag lain usab nga katuigan o gipaabot pa ta uban sa tong pamilya. Ang uban gud marumag og gipadakaan nila ang material nga butang. Although din ato mabasol nga kitang bulanon, naagyon nato na sa atong hiyas nga magpista manggaling, kana gyung di gyud basta-basta o kana gumuuli ng ato mga kadugo, ato mga parente, no? Hinumdum ko sa una sa mga tiguang, basta hapit ng pista budagan ng mga 2 buwan, gasugod na nagtigom og itlog Bisaya, ibutang nas basket dito sa pagapaga nang birahon bitaw na ipise kay ngano para asa man na isagol na nila. Ingon ana ang kinaiya sa bulanon mga higala o maghisgot tag pag abi-abi. Pero tungod lagi sa ka lisod na panahon, tingalay mo kibra talipog jutay ang pagpreparasyon, pero mo lagi na nga kumahimo di gyud ta magpaganyar nga mangutang lang tag pinursian ng na interes, mangutang tas Bombay nga na dagkog interes nga magbahis kada adlaw na po interest 10% kay para lang atong itinaw. Pero kita ra po'y magbago. So dili na maayo kay ni humang pista mag-uol naman po ka. Na po ng mga Bombay magsigig balik-balik unya mulikay na ka, mauwaw na ka pastilan. Unya igora din nimo gitagan na di na maayo, no? So akin ako advice lang ni. Kung ingon nga ayaw mo paghimo basta kini kuan lang ni practical ba karong panahon na. So, og naapoy sarang, di mas maayo. Kay da kinta pagpasalamat sa atong labaw nga makagagahom, sa grasya kinta pod nga atong naani sa mga panahon nga ning labay. Ingon na ra man no? Ingon na ra na. Labi na ni atong patron diya sa Dilapas, nga dako na kay gikatabang labi na sa atong mga kaigsunan nga tuwa intaw nang inabuhi sa dagat kanang mga siman, basta kay tuwa sa dagat ang ilang panginabuhi, no? Panagat ug uban pa basta kay kanang Dilapas kanang ingon og Nuestra Señora de Dilapas ibin biyahe patrona sa mga nanginabuhi sa dagat mga higala. Og kita natabangan na taniana no sa panahon nga kita nagsakay og bapor og sa mga tiguang pa. So ingon na megala. So unom kadlaw na lang no mo nang busy na gani doon na mga kalihukan, nightly activities diha sa barangay Sungkulan nga diin compose nag mga unom ka barangay kanang mao nga parokya. Ingon mo sab sa De La Paz Cortes. Sa ulog sab silang kapistahan karong 23, 24, no? Mga higala. Nawaritas lain nga sikutanan. Aritas sa kinini ang unahon nato ning nasyonal, no? Kalihu mga katikaran dito sa kauluhan nga diin kinini ang Senate Blue Ribbon Committee, no? Dunay ilang gipagawas nga rekomendasyon para sa pagfile og usa ka kaso kining graft and corruption charges versus sa kanhi DBM Procurement Service Head nga certain Lloyd Lau o kanhi DepEd Undersecretary Alain Pascua o lain pang mga opisyalis kalabot ining pag-procure og
laptop nga ning overprice matud pa. Base sa ilang draft report sa Blue Ribbon Committee sa Senado, presented by committee says laptop were overpriced by 979 million. Isus marusep. Gisayunan kana. And that it says conspiracy between DepEd and kining sa DBM sa kinini ang procurement services. Grabiha, no? 979 milyon kapisos. Marabag sayon-sayon na nila. Muna nga kini bitong nas mga procurement. Kana bang mga committee ba nga in charge sa pagkumprada? Lisod gyud kayo kay bisan og dunay guidelines pinagi sa usa ka kining balaod 9184 procurement law apan mo tulibagbag yun. Di gyud mo sunod. No, manay lisod kinaiya na gyud tingali na sa tao nga dunagyoy dugo nga tinggawong ba. Manay pait lisod gyud kayo pitulon kining maong sakit o kining maong kagaw nga korupsyon na higala sa atong gobyerno. Unya sa lain usab nga katikaran sa kauluhan nga matud pa ato ni nabasa no lipay ta nini nga atong ipahibaw sa katawhang bulanon nga Bohol at number 2 of 10 safest places in the country. Ikaduha ta sa napo nga pinaka safety nga lugar sa ato nga nasod. Matod pas emerging Philippines. No? So di ba ni garbo na to ni dili lang sa mga opisyalis but kita mismong bulanon nga ikaduha ang atong lalawigan sa napo ka mga lugar sa nasod nga giisip nga safety, no? So mabitaw na nga mabalaka ta og dunay mga taho nga dunay encounter dinhi sa atong lalawigan apa tungod kay gani ang atong gobernador no padayon gyud nagsuporta gahapon akong gipaybaw nga nihimo og kining usa ka kalihukan pagtunol og ayuda sa atong mga kaigsunan nga nibalik na sa bakan sa balaod no kato mga pipila ka mga rebel returnees unya dunay tabang nga mahatagan sila nga makabaton og kana bang pamuyo nga dili ingog nindot mansyon kun dili hamugaway jutay no nga kapuy-an sa ilahang pamilya nga kini mao nga tabang gihimo ni Gobernador Aris kagapon naging suporta sa mga former rebel returnees sa ilang desisyon sa pagbag-o o pagkigalayon kinta sa ato nga kinini ang dili lang sa programa ning kasamtangang administrasyon but sa kinatibuk-an sa gobyerno. So kining mao nga paagi pinasikad ni sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Kining mao nga kalihukan sa national government niya giabagan ni sa NHA nga diin mitabang sa provincial government aron makabaton og maisip natong disinte nga pamudyo kining ato mga kaigsunan nga ning dawhog na sa patag no aron lang mutagamtam sa kining demokrasya mga higala. So mo na nga importante ra gyud nga matag-usa nato ato gyud patigbabaw ang gugma. Gugma sa usag-usa. Mo na nga ning panahon mo na kanunay giawag ni Gobernador Ares nga andam sa tagana kanunay no sa ato makikisunan nga wa pa makahukom nga mobalik na sa atong sabakan. Unya mo duol niya ug unsay iyang ikatabang sa pangagamahanan sa probinsya aron mapabili nato ang kalinaw sa atong lalawigan. So mo ni natabo karon nga base sa gihimong pagsubay-subay diin maisip nato nga dako kay ning garbo nato mga bulanon nga ang atong lalawigan
ikaduha sa napo nga safest place in the country. Bohol rank at number 2 of the safest place in the country according to Emerging Philippines Facebook post. So here are the 10 safest places in the country. Number 1, ang Dakbayan sa Davao. Davao, if you are up to adventure and beautiful views, Davao makes a great destination. You can enjoy some up-close time with tigers, crocodiles, and more at the Davao Crocodile Park. You can also enjoy some island hopping and climbing. Davao is considered one of the safest, most enjoyable places, a place to visit in the Philippines. Tinood na. No? Sila si Anthony de la Serna o si Doktora de la Serna dito sa Davao, sila si Attorney Danlim sa miyaging adlaw. Purbida, no? Maka-describe sa Dakbayan sa Davao, mahigala, muratag, kanabang bayawon, kay dito man punta kinta na tao sa Davao. O gani, doon na tayo mga iyaan diya sa Dakbayan. Tao-tao na lang tawa makalugar dito tungod sa kaapike, dili lang sa panunanan, niya kanabang daghantag mga gimbuhaton pod, no, para sa pamilya. Gani, according to the crime index, which is a range of 0 to 100, with 100 being the worst, no? Sabi, no? Davao lands at just below 28. So the safest index is on a scale of 0 to 100. So with 100 being the best according to tourists, Davao falls at 72.29. Now, ang ikaduha, mao ang atong pinanggang probinsya sa Bohol. Wow, no? Di ba garbo tani? Bohol is another great place for those with an adventurous spirit. You can explore the Chocolate Hills and Rainforest, hit the Danao Adventure Park, or go ziplining, diving, skyriding, river tubing, boat riding, and much more. And if you want to relax, there are some beautiful beaches for your pleasure. Bohol just might be the safest area in the Philippines with an overall crime index of just 7.14, and that is with a pretty moderate rise in crime over the last few years. So nindot kayo, no? Hiaw ka na. Mauna nga, ako lang itong balik ko kauhag, ang atong mga kaigsunan, labi na nga naanabuhi sa turismo, nga di na nato na sublion tong naitabo dito sa Panglao, sa unsa nga isla, kininiang island, nga na-viral itong maayo, punit na yon sa mga national media, foreign. So nakaguba ito sa imahe sa atong lalawigan, labi na in terms of tourism. Nga muna-muna in town sa itong mga kadagko ang opisyal nga mahimalik ang kinabuhi sa turismo, kay mao ni giisip nato nga kining dugukan sa atong kinini ang panginabuhi, no? So mo ni unya ni ay uban nga gusto lang big time bitaw, one time big time, mubunal dayon sa mga turista. Mura ba og nagtuo sila mobalik pa na, di na mobalik og inganaon na to pagtratar. No, bunala na itong isaktong presyo. So, nalipay ta nga nawa na to sa iriron ka namang isyo kay naningkamot mangyupod ang administrasyon ni Gobernador Ares uban sa mga stakeholders nga masulbad tong maong problema o ma-patch up ang maong isyo. Grabe ito, no? Sunan kag pila to'y nabayad in town atong turista dito sa maong isla nga katapusang kining suwake nga igo rin mo puniton diya pabayran pa pudbida. Munay dili man na kinaiyag bulanon god, no? Na sagulan ng siguro na ba na mistiso na lang muna nga sublion na to. Inguman sa atong makigsunan nga wa pud maghimo ni ana, no? Atong tabangan og do na mo'y makita diha nga sobra nagpahimos sa pugmaayo sa ilang presyo. Kung mahikaya na to badlong, atong badlongon kay maamong ang tanan, no? Kinatibuk ang sektor sa turismo.
kitsa pa may mubalik o ingunanao na to pagtratar. Apan kung nindot ang atong pag-amuma, nindot ang atong pag-atiman, pag-abi-abi sa atong mga turista, purbida, inig-uli na sila hamanabi na, manghambog na dito, nga purbida ninduta dito sa Bohol, na maay ka sila kinaiya, maabi-abi na to, maay ka batasan, ihatod yun ta, di talipaton, di tabunalan sa presyo. So, mainggan nyo po ng ilang mga tao nga ilang sultian dito, inigpauli sa tagsatag sa kalugar. So, kana, nag-imbitar na po na. So, mudaghan na. Ingon na naraman na, no? Pero kung atong bunalag tangkugo sa presyo, buyag children, umubalik pa na. Munay angay na tong ibutang sa atong tagsa-tagsa ka galamahan, labi pang nabuhi diha sa linya sa turismo. Di ginato na pasipadaan, no? So, dunay maingon po nga, nadato anak, katura ba pong mga dunahandaan nga maka-establisar og dagkong edipisyo. So, di tingali pod. Daghan po nang natabang kinta pod sa mga tao, labi na og in terms kinta sa pang-empleo. No? So, og dunay concern ngayon ana, labi pag dunay mga establishmento nga wa mohatag po din saktong suhulan sa atong mga kining mga trabahanting bulanon, ipadangat na sa atong mga opisyales aron mako ang atensyon anang maong tagduma anang maong establishmento. No? So, na may balaod ana. So, aron patawag ang ilahang concern nga di pod mahimog inganaon pasipadaan lang pod ang ato mga kadugo nga bulanon nga mga mamumuo. So, ingana lang pero magpabilin tang pakahilom, no? Kay bora banay sagad kinayas uban nga bisag makakita nagdili maayo nga pagpadagan igora mo luom sa daplin. So, way mahitabo. No? Mo lausag na, mo padayo na pagpahimos ng mga biletseng ina. So, tawag na to ana, no? Parehara ko po na sa reklamo ito niaging mga buwan nga ng labay nga doon na kuno certain aiban nga mangilkel sa mga quarry operator. Grabe to nga isyo, no? Nabaniog yung itong maayo. Apan, hangtod karon wag yun na mapindown, gani, wa mailikin sa mga yun ng demonyoha. Tungod kay mismo ang mga tao o mga negosyante nga gikilkilan, dili mo barog. Kay mahadlok. Kaya simple kayong rason, kay negosyante kuno sila. Negosyante lagi mo. Unya, sa may bot ipasabot ka mo na nabuhi sa nanang negosyo, unya, kini intaw mga pipila kay media mo niyo ilawog stirong. Di na po na pwede. So, muna nga, kinanglan nga, mubarog. Pakaron. O magisgot tag investigasyon ang ugar labihan gyud no wa tay pagduda sa ilang katakos og kining kaseryoso nga mo imbestigar apan magunsa man na ug way mo patim-aw nga mo witness o way mo execute og affidavit di man pod mahimo nga magpataka lang po na sila kay mawawan po na sila nya di go po na basta-basta ng mga sakop sa ugar mga retirado guna sa justices sa panang-uban mga piskal, abogado. So, munang dili na ingon ana og dili po na ingog inig apura nimo nga dugaya mamunahuman diha dili na kay careful na sila. Kay si Bakoroy magpataka sila og submit og recommendation unya di na mao. So dakong sagpa na unya di na mga sa ako nang ingon di na basta-basta nga mga tao. Doon na nay tag-as nga kinadman uguban pang mga background silang tagsak-tagsak ka kaugalingon mga igala. Mana nga ukuwang lagi ang atong partisipasyon ato lang iduduho ning uban muna nga mo paturatoy og mo lausag yun ng mga tao nga paimuslanon. No? Labi pa og kana naa sa gobyerno magpatuong public servant apan ang iyang kaugalingong interes sa maogyoy naa kanunay sa iyahang galamhan. So di man na to masumpo o magpabilin tang muluom, di ta mo barog kay mahadlok. Kinsa lagi di mahadlok ta. Pero kung magpadaog ka sa imong kahadlok, unya ang uban di pud mo tabang kita sa kausa, way mahitabo. Ingon na.
no? So ang ato ra gyud dinhi nga ang atong kanabang tanaw nato ang atong tagsa-tagsa ka gugalingon nga di ay do natay tagsa-tagsa usab ka kaakuhan sa katilingban mga higala. So mao na no? Nga nalipay ta nga atong gitaho ni o atong gipaambit nga ang atong lalawigan mao'y ikaduha sa rank nga pinaka safest places sa napo ka mga lugar sa atong probinsya sa Bohol. So tiaw mo kana. So ato ning i-maintain mas maayo pagdugani nga mo labaw patas Davao. So kana di na makabuot di na kanang sa Davao mga higala. Wa na maingon ana tungod kay mahadlok silang digong. Mahadlok sila sa mga Duterte. Kundili nahitabo na nga ang Davao mo'y nag-una nga safest place sa tibuok nasod nga Pilipinon tungod kay taas ang ilang respeto sa ilang mga leader dito at the same time ang kooperasyon sa katawhan Davawinyo sa ilahang mga leader. Pero kung suberbiyo ang majority, di may tabo. No? O kana bitawng magpasulabi ra gyud ang politika, gubot paslukot yun na. Kay nga naman, bisan pag persas ginahawag paningkamot sa mga leader tungod kay ang nasa iyang dughan, way laing tingwa kung dili, pag serbisyo ra gyud tinunay sa mga tao, apan sa pikas bahin nga nahungog ining politika, nga ilang gihimo na lang panginabuhi, ug naa sila diha nabuhi, na dato, mangita yun nagpaagi nga makabalik sa pwesto. Mangita yun nagpaagi nga makahimo og dili maayong istorya pagguba sa kintang kaatbang nila. So wa na hinungdan. Apan di po na mulahutay ng anang mentalidad kung di po nato na duyugan. So kinahanglan kitang mga tao kamaota mo balanse. Kung unsa bagyod na, di ba na ilahang personal interest sa pod. So di ta mo kuyog atong duyugan o banan nato sa pagtikang ang mga opisyales nga diin sa ilang pagabante sa tinguha nga adunay kaugmaon o kalambuan sa atong lalawigan, musabay ta sa atong pagtikang sa pagabante. Og bugsay manggaling, dungan na nato sa pagbusay aron paspas nga moabota sa unahan sa atong destinasyon nga kalambuan nga dugay na natong gitinguha mga higala. So mo na nga kining Davao di ni itabo og wa pay kooperasyon sa mga tao og superbiyo paning mga namuyo diha. Kay bisan pa og ginaiya ni Presidente Duterte nga ingon sila isog para nako dili man na isog yod. Iyara ng estilo sa iyahang panggobyerno nga aron gyud nga mo aksyon pod og kitbe ba ang mga bulongguno. No? Diha bitay termino ni aning Attorney Victor de la Serna nga kana kunong problema nga labihan na gyud kuno ka kana bang dako tugbangan gyud kupunan nimo og solusyon nga kana pong bugat gyud. So mo nay kadigong katong iyaha kanang mga dagkong negosyante sa kauluhan. O mano malaging mahadlok man ni digong. Kupo malagi, no? Inigulat nga labi nagbalikason. So kinahanglan na gyud ay og usa ka leader nga kana bang do na gyoy political will. Ug do na kinta poy kaisog ba? Marag part kinta sa iyahang estilo or kining pamaagi nga mo kupo pod ang mga mapahimuslanon sa katilingban. So ingon na no? Muna nga balikon nako hilabihan natong kalipay nga ang atong lalawigan sa Bohol bisan tuod og gibansagan gyud ning Bohol sa uban nga mga probinsya nasod nga di gyud ni basta-basta nga mahigugmaon sa kalinaw og mahadlokon sa Ginoo maampoon apan dako dugang pagyud nga nindot kayo ni kay makapainggan yun sa uban natong mga kaigsunan dili lang sa mga bulanon nga tuwa sa laing lugar nga namuyo apan sa atong mga kininiang kasikbit nga probinsya o mga lalaing nasod nga nagbansiwag ang Bohol ikaduha sa napo nga labing safety nga lugar nga angay natong bisitahan o kahapuyan. Kini
makaingganyo usab kini sa mga investor. Munay labing tinuod. Kay why maing laking negosyante bisan pagdag-ay nilang kwarta sa ilahang panduldanan nga magpaturagas na bukbo og puhunan sa usa ka lugar nga gubot paslukot. Di na mo basa labaw pang mata ng mga tawana prior sa ilang paghimo og negosyo, mahimo pag na sila mga feasibility studies. Og usa ni ana ka requisitos, peace and order situation. Wa bay mga tulisan diha. Wa bay mga manikbasay diha. Wa bay ay kanang giingog ay ban nga wa pa gani kakuha og permit, manikbas na. Usa na sa gitan-aw. Gawas anang mga requisitos nga tubig o kuryente na aba doon na bagyoy maayong supply. But kining peace and order mahigala, usanis gitan-aw. Ngano uroy, kini akong kwarta nga i-invest na ko ng lugar nga wakoy ko siguruhan og mo tubo ni kay ukaha o pa'y swerte makidnap ako. So usa na sa gitan-aw. Kay kining mga sapian, mo nay mga tao nga may unang daling mahadlok mamatay. Mawilim nas kwarta. Mawilim nas katigadzunan. Mo na nga careful kay ni sila, mamat kabantay mo mga kwartahan nga nay mga bodyguard. Kay mausik sila sa ilang hinaguan, gibudlayan nila unya nga na ra kasayon nga maigo sa mga balibuog kamot. Mo na nga pino kay ni sila glihok samot ng mga investor. Billion investment, di na sila magjama-jama apan kung ilang makita nga ang usa ka lugar sama sa atong probinsya sa Bohol nga ikaduha sa napo nga lugar sa atong nasod nga pinaka safety nga lugar pulbida Timan Iragod karong mga pila ka adlaw even nga duna nay daghan kaayo ni pakita og interes nga mga dagkong negosyante madugangan pagyud ni sama kagahapon dunay nakig konferensya ni Gobernador Ares nga usa ka investor nga diin ang ilang negosyo ining pagbutang og solar farm kanang pagbutang og solar panel nga maka store og kuryente. So dako kay nagatabang gikalipay ni Gobernador Ares kay aron iyawat ta lang nga makabag-abag sa kakuwangon sa supply sa kuryente sa atong lalawigan nga diin nagsalig man lang sa Leyte. So ingon ana. So muna nga daghamang pamagi, daghang kining investment o negosyo. So asa man ni magjama-jama ni sila, asa man ni aning Bohol og hadlok paning Bohol, no? Dili. So kini dako kay ni ikatampo sa pangandoy o tinguha sa ato mga opisyalis ni kasamtangan nga pamunuan sa atong probinsya nga ang atong lalawigan nakamarka ni og ikaduha sa pinaka safest place sa atong nasod mga higala. Naguna, ikaduha siya sa lungsod Adakbayan sa Davao. Ang ikatulo niini mao ang Baguio City. Katiaw ka? Gamay rag prinsya, Baguio og ang Bohol. Ako kaduha naman ko atong Baguio. Biya nindot gyud tinuod. Lamisa ray patag dito. Ug bisan pag suhuan ko din ako mobalik ngano man dili sa nisaway ko sa lugar kanang pagbiyahe pa dong dito dug 4 ka oras kang travel pubida pinigdagan sa sakyanan sa van piskay pa imong pwesto pagplastar pero inigtaw-taw ana takilid na pikas lubot na lay mo idapat tungod kay asos bisan pag nindot kayo imong service kanang labigar nga dugay pastilang paita no muna nga ikatulo ang Bagyo ha muna itiman na to. Unya, nagsunod ang Dumaguete. Oh, ikaupat ang Dumaguete. Nakaato po tayo ni Dumaguete. Kadagantag panahon nga sige balik-balik ini. Nindot ka nila lugar. Diha pa lang daan sa Boulevard. Pagabi pagka nindot. Daghang mga pamilya, na diha mga nihapon, na bagdag barbecue. So, nindot manggunang lugar nga ingon ana. Kanang lapig baybayon. Galibog bito ko nga daghan kayong mga lugar rin nga angay developon nga panahon sa kagabion ana ang pamilya o ilahang banay ana manihapon mopalit dag barbecue ana mang sanggab kag labas nga hangin
Apan nahibong ko kay duna mahinoy lugar nga imbes nindot unta suroy-suroyan parang sa gabion, adakpon mahinon ka. Ha? Pero in fairness sa atong kapulisawa, may mahimo kay sila implementor man lang. Doon na may balaod nga gigama. So maglibog daghang gi-question nito naambot og naunsa na. No? Hinautang hatagan ng pagtagad kung mahimo ma-repeal na unsaon na nga og kanang lugar nga mga nindot bitaw kay panahon kagabion, pero ning kiupse. Ambot ka karon og wa naman ko kasuroy diha. Nindot ka na bantay ra gud ninyo ato mog Manila kanang duol sa kining Mall of Asia. Kanang likod ana gitawag og dampa. Nagalumbay ng mga tindahan di ang namaligya og seafoods. Mga isda, limango, lambay nga perting labasa. Gitungtong sa ice. Unya ang atbang nga natuwa dito mga tindahan nga pwede silang muluto sa imong pinalit. No, mo-charge ng kagamay. Pastilan. Unya ang dagat diha nga daplin kanang Manila Bay nga lubog kayo. Daghang ng lutaw. Hinggaya gani daghang kaning tao usa na kaning atong lugar dinhi nga dili patanto nga hugaw. No? Ang nakamaot lang kana lang diha anang depends kiupsi nga hantod karon ambot nalibkas naman ang red tide ambot ngano po nang way pagkahuman ng maong red tide magigala pila na nakatuig ambot kahapon ug doon na bay gihimo ang atong mga opisyalis ni ana. No? Unya nakadungog ra bakog dunay unsa na kanang plano nga mag-reclaim ug ambot asa dapitan apel ba na galibog po kung anong mag-reclaiman para asa man para expansion sa dakbayan. Now ug expansion manggaling unsa man wa na bay tay lain diri mama nga aton to i-expand nganong dagat man ako di ko sure ha ug unsay purpose ana kanang maong plano og tinuod ba na dayon ba na doon na ba na sa ilahag yung kinatibok ang plano. So ato lang nang subay-subayon na kay di pa na mao'y prioridad karon sa atong diskusyon, no? Kay matag plano gud kinahanglan nga mohaom ug mao'y panginahanglan sa tanan. So ato lang nang subay-subayon niya unsa gyud ang maong tinuod ba na maong plano o laraw. So Ras Baclayon di ba? Daghan kaso ng pangalan ng lugar diha nga mga BA nindot na mga barbecue, ano ba? Manas dumagite. Inikabot ni Muspantalang kanilang boulevard. Purbida, ninduta, mga BA na dito mga tukmog punay, no? Mangitapad. Nindot kayo sudungon ba? Ug ikaw ide-idara na maka hinumdong kita pukas kagahapon. Ingon ana, no? So basta mamitin na lang ang kahapsay kanang peace and order na may pulis. Idili lang inom. Bawal lang inom aron malikay sa hubog. No? Pero kanang kaon okay ra na. Basta mo sunod lang ilang mga pagkaon, ilang mga basura, nay basurahan. Okay. Kuha lang gyud pag impormasyon ragod, no? Pag disseminate unya edukasyon. Pero og inay unta nindot nang ma-relax na imong bawalan hinos mga tao. So why nada. No? Hindi na ma-appreciate sa katawhan kung ingon na ang ato nga pamagi, no? So daghan kayo tang potensyal nga lugar dinhi nga angay gyud ma-develop nga naa sa laing lugar nga gani sila dito ang murag pwersas ginhawa nga mabaligya kintas publiko nga nindot nga ato dinhi nga natural gyud ba nga sitwasyon nga daplig dagat nga nindot kay butangan og mga pagkaon magabi ka suri-suruyan kita sa pamilya uban silang anak gikan silang kahago at least pawa sa stress kay ug madto po kas lugar nga mga resort di man pud bunog man po ka kay entrance pa lang daan o sang gatos unya pila mo kabuok na may nindot dinhi nga mga matawag na tog kasuru-suruyan magabi apan hapdos pod kay doon na may entrance fee unya hinoon consumable. Pero kana palang daan nga strategy gud mura maguda og kana bang wala mapugos ka bunot sa imong bursa. Di basta-basta ba nga moadto lang ka dito mo sa chiing lang unya palit ka ginagmay dito nga imo matimo-timo. Kanang daginot ba? Kay di man tanan pod nga naagi sarang. So mo di kasud intaw ng uban. So kutob lakas lantaw anang suga nga to sa langit bitaw nga gasigig warawara kanang ingon sila moabog kuno og na ang panganod.
kutob ra ka diha. No? Dili gud ka abil in town ang mga ordinaryo nato mga kaigsunan. Napan kung dunay usa ka lugar, parang boulevard, na para sa tanan, makahitad-hitad ka dito, niya palit ka, pinubre, puso o barog barbecue, basta mamitinar lang ka, limpyo sa lugar, niya ang way samok, dunay mag-monitor kanunay, idili ang inom, so kana, nindot na, no? Pero ugwa pa nato malantawi sa uban, daghang lugar din sa daghang mga lungsod din sama sa Buenavista karon na sila nga silang lugar diha nga nagsugod na no, mura og sky's the limit ba. Duiro asa tong uban. Ang hagna karon may gala pagka dako kay kausaban gyud no. Tungod sa maayong pagduma ni Mayor Joseph Ranyula. So kana nimo makita gyud nga nara gyud na sa leader. Gani pagsugod ni Mayor Joseph, pubida galabad ang kay dili iya ang legislative. Apan tungod sa iyang background, sa iyang abilidad nga taas kayo kasinatian kung asa makakita og pundo, asa dapit usampit. So ninggaya gyud no. Ninglambo gyud ang lungsod sa hagna og nakita gyud sa mga tao. Og gani kita mismo kinatibuk ang probinsya, kita bulano nalipay ta nga aduna tay Joseph Ranyula. Ngano man dako kay nigtabang labi na sa kining buhatan nga gi-create ni Gobernador Aris kining ugar, dako kay siya kontribusyon. Labi na karon nga ilang gidig apron kining budget. Og ako mong sultian, dunay programa karon ni Mayor Joseph Ranyula, kalimot ng kuspangan nga iyang gi-share ang iya kintang maisip nga ligasiya ngadto sa mga pipila ka ehekutibo mga lungsod, mga chief executive. Pagdugang pagbansay-bansay, dugang kahibaw sa mga mayor, labi na o magisgot og budget. Kay sagad ang budget ko sa matag lungsod, beholden kaayo sa mga budget officer. Mura ba og sila mo'y hawod, sila mo'y nasayod og pilay kwarta sa pilay na hibiling sa panudlanan, og pilay na hurot, pilay na gasto. Ang mayor way hanaw. So asa akong pagtuo mao nay usa sa programa ni Mayor Joseph Ranyula karon nga doon na mga mayor nga iyang gihinahinayan og grom nga doon na background dili lang sa pag-implement sa mga proyekto isip executive kundi masayod sila sa background sa panudlanan sa kinatibuk-an sa lungsod mga higala. Kaya sa labing tinuod ang mupiparar gyud sa budget iniana ang hipehekutibo gyud uban sa mga finance committee, no? So ang pait diha og taw-taw rang mayor kay tuwa didto ang tanan nga diskarte sa budget officer og sa mga pipila ka mga sakop sa komite nga sweetik na kayo, no? Nga bisan tuod og nahibilin nga kwarta butang tag 100,000, 100 million para di na ka manilangas ikaw chief executive. Na kay mga 20 milyones, ikaw na mahibaw asa nimo na idapat. So mura og kontrolado ka ba sa usa ka departamento nga under sa usa ka chief executive. So ingon ana manggaling ang taras sa usa ka hepe sa usa ka departamento nga mo control ay i-floating na ay tiglangay ana. Pangitag laing tao nga kamao nga mo utingkay sa mo plaster sa budget. So mo ni karon sa akong nasayran nga mo ni ang advokasya ni Mayor Joseph Ranyula kay siya man gyud taas kay sinatian labi na og magisgot kag pagpahiluna pagpanday kinta paghanaay sa budget sa matag tuig mahigala. Mo na nga dako natong kalipay. So atoy padayon sa ikaupat nga lugar Bawang Dumaguete o gisundan gini ikalimang lugar na safest place mao ang probinsya sa Iloilo. Unya gisundan ang Iloilo, ang ikauno mao ang Makati City. Tiyaw mo na ha? Makati City. Ikapito mao ang La Union. No? Ikapito. Then ang ikawalo ang Palawan. O kining Palawan, nakaadto ta ini, dugay ta ini mga 8 ka buwan. Sa panahon sa dito ta,
o kanang kalimpios lugar, bilibag yun ko, limpyo, di ka kitag upo sigarilyo dito. Sa syudad nila, tungod kay dunag yoy, disiplinado gyud ang mga tao. So, kanang pagdisiplina, di man na kinahanglan nga sige kag impusar og penalidad aron gyud maksilot. Kay doon na magoy mga penalidad, doon na mga balaod nga gituyo lang gyud para makadakop og sapi. Pero di na mao. Ang tuyo sa balaod, mga higala, gimugna na para madisiplina ang tao. So para madisiplina, kinahanglan doon ay balaod, at the same time, edukasyon. Doon ay maayong pag-edukar sa mga tao, dili kay atong expectation nga maedukar siya gumikan kay makapinalidad, makabayad og penalty. Di na mao. So, ang Palawan sa anong panahon, mga 1996, sa ito nga tuig, dito ta, grabe yun, limpyo yun, di ka kitag upos anang karsada. Kunya dito ko kita og mga mananap sa lasang, mga langgam nga wa ko kita sukad. Tuwa daghan dito kanang gitawag og kiyaw kanang mosturya. Tuwa dito tag 500 na dito. Niya napoy mga negosyante dalo nag Manila baligya sa Cartimar. Kan labi naghapit na mosturya, mahal na tag 5,000 na. So mo na daghang negosyo dito nga dalos Manila. Dili lang kabuad og isda kay ang isda dito nga kanang gagmay-gagmay di man timbangon tinapok. So, ang ikawalo nga lugar, mao Palawan, ikasiyam, mao ang Tagaytay. So, just a couple of hours away from Manila. Tagaytay has reputation as an amazing tourist kinilang lokasyon. At a fraction of the cost, you can enjoy the spa village, amusement park, a date at the zoo, water adventure, the epic people parks in the sky. So, uban pang mga maayo nindot nga talanawon dito sa kining maong lugar, kining Tagaytay. Unya, ang ikanapo, mao ang Valenzuela City. So, Valenzuela City is a great place to go if you want to dive into a local history. Doon na sila museum, stone na kining ancestral homes, notable architecture sa paninguban nga mga maisip ng mga nindot nga talanawon nga mo ay dayuhon sa mga turista. Apan, di na to kalimtan nga ang atong lalawigan maoy kaduha. Nagsunod sa dakbayan sa Davao, pastilan kanindot. So, hinaot pa nga kini, ato ning imintinar, mas labing maayo nga ato pang malabuan o kitay mo pulis pwistos Davao. Pero murag lisod tingali na, no? Pero dili pa siguro basta naalang kanunay ang ato yung kooperasyon nga mga katawhang bulanon, atong duyugan ang atong mga opisyalis gikan sa nakadayang LGU, pasaka sa probinsya gikan sa barangay. Kay og dili pod mo cooperate ang atong mga kaigsunan, dunay mo tulibagbag kay lagi sa akong nangingon kanabang nagpasulabi kanunay sa ilahang utok ang politika. Ang uban di makadawat kay nangapilde nangaparot pastilan Ginoo wa na no mo nang mo nay kinapaitan mga higala nga di gyud ka kita diha og maayong development o ka harmony panigiusa kung dunay mentalidad sa mga tao ngayon ana nga kinabang kanunay lang husupak bisag ning uyon apan supak kay wa muhaom sa iyang gusto sa labi na og kining sikutanan sa politika mga higala, no? Pasagdan tanan ang gobernador
makita unsa tong ilang gihimo basig mahimo nato dinhi sa tong probinsya sa Bohol. Ang amo ra mong tumong tinguha nang makatawhan mo seryoso mo duyog sa among mga programa kay kaning mga programa na mo himuon para kaninyo seryoso pud mi na mutabang. Ikalambo ang probinsyang gihigugmata, ikita pagduha-duha ang tunay gugma. Muna may gala, no? Ang atong suportahan, atong buguso ng atong pagsalig sa atong mga lideres gikan sa barangay, sa lungsod o sa probinsya. Kay labi na gyud sa probinsya nga wa gyud laing tinguha ani, no? Sa atong gobernador nga mutabang unahon ang katawhang bulanon alang sa kalambuan sa ato nga probinsya, atong pinangga nga lalawigan mahigala. Muna nga makita nimo nga way hunong kanunay naglihok ang atong mahan sa probinsya. Tanan na lang mga posibilidad nga iyang nakita nga diin dakog ikatampo kinta sa development iya gunang hatagag panahon di guna niya usikan mo nang dunay mga out of town niya nga lakaw ug napay oras iya gunang dalikatan ug kung mahimo do na siya makaistorya nga mga possible investor nga diin makatabang sa pagpalambo kita sa ato nga pinangga nga probinsya sa Bohol sa tanan nga aspeto, no, sa kuryente ug sa uban pa nga mga kalambuan nga diin dili lang ikahimuot sa katawhang bulanon at the same time makatabang, no, sa paglambo sa atong tagsa-tagsa ka banay mga higala labi pa og iskutanan sa pagpanarbaho aron dili na bitaw ang ato makigsunan mulangyaw pa moadto pa sa laing lugar, no, kay labihan kay kini marabaho kas gawa sa laing lugar daw sa imong probinsya layo ka sa imong pamilya kita naka-experience man bisan ganitong dagko kay sweldo matod pa nila ug naapalay sarang nga adto sa tua adto ta kay lahi gyud kaayo nga malayo ka sa imong mga minahals kinabuhi imong mga pamilya, no, dako kay gyud diferensya mo na nga mo pasalabi gyud ang imong kamingaw mo na apan ilan ang gibuhat tungod kay wa man laing kapaingnan nga mapalambo usab ang ilahang tagsa-tagsa ka pamilya. Busa sa kanunay kinanglan gyud nga atong mabutang sa atong pangisip nga matag usa nato ka bulanon doon na gyud tay tagsa-tagsa usab ka kakuhan nga dili lang sa pagpalambo sa atong tagsa-tagsa ka banay but importante nga atong makitaan di ay ang atong tagsa-tagsa ka komunidad nga doon na tay kakuhan usab nga usaon nga magpabilin nga moasinso mulambo o mamintinar ang kahapsay kalinaw mga higala. Kanindot sa bukol dili na ta mabuol kay daghan og kano ang atong gobernador kay siya mutabang dili ta pasagdan aron maharuhay ang yuta tang natawhan kita magbinabangan dili ta magiyahay iunong nato ang away ug mag-ambot at kanunay ang nato ang pag-asinso isalig lang sa Ginoo ug sa iyang instrumento. So man may kala, no, salig tas kay tasan unya kining paningkamot ni Gobernador Ares, no, kini usa lang siya ka instrumento sa katawhang bulanon. Muna nga ato pong i-appeal sa atong kitang matag-adlaw at karon niya nga pangaliya nga malikay siya sa mga disgrasya o tagan pagkabaskog sa panglawas. Makatawa ko ni Maygala kay doon na tayo nakuha nga baguhay pa lang taho sa kauluhan nga matod pa dinhi Comelec Smartmatic not liable for 2022 database data breach matud pa sa NPC, no. The Commission on Election kun Comelec and its technology provider for automated election system Smartmatic are not liable for the data privacy violations that
occur in 2022. The National Privacy Commission kung NPC, mga higala. Purbida din, no? So, this was stated in the NPC decision dated September 2022, 2022, which was released by Comelec on Wednesday, January, iti kagahapon, no? In relation to the case initiated by the NPC Complaints and Investigation Division. So, liable for the concealment of security breaches involving sensitive personal information under Section 30 of Data Privacy Act. So, uban pa ning mga kinini ang latest nga kining taho kalabot ining dunay pag-leak ng higala sa kalabay nga pinili ay sa 2022. Unya sa lain usab nga nasyonal kalabuan nga di pandugay nga matud pa 3 million Filipinos family experience hunger, mga higala. So hunger is the highest in Mindanao at 12.7%. Gisundan kini sa Visayas at 12%, Metro Manila 11.7%, and balance Luzon or Luzon outside Metro Manila at 11.3%. So munay latest nga survey sa SWS o bagisgo tag kining kapobrehon, kagutom sa ato mga pamilyang Pinoy, mga higala din sa ato nga nasod, no? So, tinod na. Mabitaw na nga kining pagsumpo sa illegal nga sugal, kriminalidad, dili gud na ingunana bitaw kasayon tungod lagi kay naamang gawas o maminos-minos na unya ang kalis-kalisod, maminos-minos na unya ang pamilya nga gipanggutom, kana tingali gawas nga mo us-us ang crime rates, dali na kayo nimong pitulon usab ka ng mga nakadaiyang illegal nga mga activities, mga higala. Pinanglitan kining mga swertres usab pa ng uban diha, tinuod, no? Illegal na lagi kay wa may balaod. Wa ba sa tawag ana, wa ma-appeal sa kining wa ma-legalize kinta, no? Kanang giingon bag wa ma-institutionalize. Manang illegal. Apan atong balikan baya ang mga tao nga na-involve ni ana, ang ni-engage ni ana gawas sa mga tayador, kada labang mga aser ba. Bisan pag mata-matao na to og subay-subay, dako kayo nang natabang sa pipila ka mga banay nga nanginabuhi isip aser nga makapalit og pila ka kilong bugas sa ilang pamilya. Wat na magpasabot nga wa ka ng mga tawhana naanan lang yun ang illegal nga activities, kundili wa sila lain choice nga mabuhi sila, di mapasmo ang mga sakop sa banay nga ni-engage anang pagpangasir og swertes bisag nasayod sila nga dakpunon. So mo na itanawon sa gobyerno. Di lang kay porque illegal na ibalaod kinta nga gadili, halalaman. No? Mo na mahigala. Kanya kaduha kining mga illegal nga mga activities, di yun na mula usag kung wa po'y nagproteher. Mo na ang uban bitaw na ipanultihon na nga kung dili masumpo, kung di sana mo join na lang na termino na ipanultihon na nakalimot ko. No? So mo na nga ug gahi sumpoon bisang unsang matang aka na do nagyoy mga either mga otoridad o kaha mga politiko nga naa po diha mo nang lisod nimo maundang niya in taon ang maigo kadto mga lusa katong mga pujamad nga nain taon nabuhi kinta sila sa inana iyawat kapalit og bidya kilong NFA og tunga kilong burot-burot mao intay mahiagom sa kabangis sa balaod apan kay balaod man bangis man tuod apan wa mahimo igo rin taon muluom ang ato mga ordinaryo kabos nga katawhan, mga higala. So ingon na bisan pag tuod og sakit ang kinini ang resulta sa pag-implementa sa balaod apan kay balaod man wa may mahimo mujo mo luom laman
kay katapusan pagpangita o pag-hire o abogado galisod. Unya na may untapoy abogado kita sa gobyerno kanang PAO na makatawa lang puta kay ang uban lahi man pud ilahang pag-appreciate sa kanang maong hutong kita sa balaod kanang abogado nga nas gobyerno. Kay ako pang amigo murabag para nako para di pud maayo bitaw ingon na nga og nalagot mon pag kuno mo kunoy pinaka sana kanang PAO bitaw nga pagkaon say tawag ana mo kunoy pinaka ubos nga klase. Ingon kuno sila nga plead guilty lang para madali. Wala may gala no agila nag istorya. Kay di man gyud ka hire og mga abogado nga maisip nimo nga di kampanilya kay gapatak na daan labi pagtuskig kayo barong. Nga di miro pastilan. Na di na basta-basta. Mao na nga ingon uloy kayo ang mayurya nga galisod mga igala mo na nga hinaot pa nga ang tanan nato mga napili tanan nga mga opisyalis sa nakadaya nga hutong sa katilingban atong ipanginaot nga wa gyud laing naa silang tagsa-tagsa kadughan kun dili pagserbisyo. No? Mabitaw na si Gobernador Ares wag koy duha-duha nga diniyos ko nang iyaha apan kanunay pod natong tabangan sa mga tao nga doon na kintay maayo nga eksperyensya sa pagpadagan sa panggobyerno di ta magpanuko og sugyot kay siya Gobernador Ares maminaw man no kay di man nato maklikayan nga doon na po'y mga tao nga mapatuong nga motabang mo tabang kita sa administrasyon apan naapoy kagulingon nga interes. Sumunay bantayanan. Ug mao pud ay kanunay itong girimay ni Gobernador Ares nga ayaw gyud sa ayaw gyud palipat. Kay basig maguyod ka sa daan nga murag lubak-lubakon ba. Kay doon na may mga tao nga maayo mo dag labutsing unya di ay doon ay nagpahipi nga interes mga higala nga diin makaguba hinoon sa pagkatao sa amahan sa probinsya at the same time di makahatag kayuhan sa kinatibukan. But so far, so good, no? Hopefully kining mapadayon pa og mas kinibang ang pagsalig sa Tilimang Bulanon musamot pagkadasig pinagi sa way puas nga pangningkamot ni Gobernador Ares sa iyahang gisangon sa baga lakip sa iyang pinanggang kapikas nga si Congresswoman Banban o Mintado Maygala. Unya napanto tayo lang sigutan kay naganiha dito matag Sibilya na providean ta ni Mayor Juliet Dano og kining memorandum o sa to agreement o understanding ba to nga tan-aw na ko dugay-dugay na tali sa LGU Balilihan og sa Sibilya. So nindot unta na pubida nakalimtan ako ana ko madanya di ko gusto nga mabitin po nato og pabati ang ato makigsunang Bulanon kini aron pagdugang ni ato ning umapon ato ning basahon aron pagdugang og hatag og materyales sa mga suking tigpaminaw samtang sila karon tutimbang-timbang og kinsa unsa man gyud ning problema karon kini nagpadayon nga kontrobersiya tali ining duha ka LGU unya dunay lalambigit nga pribado mahigala o gani iyahay na lang og pagawas og mga press releases o gani day umapuhon akong ipaybaw nga doon na imbitasyon, ang imbitar ang Richley Water Corporation sa ilang preskon. So, ibitado ang tanan nga mga niya sa media na pag-atinder, no? Kay matud pa sa tagduma, wa ni pili-pili kay wa man sila angay nga taguan. Ang ila lang, paghatag lang, pagtulid lang sa mga isyo, labi na pabati usab sa ilahang side sa usa ka pribado nga kumpanya nga diin gipanag-iya sa usa ka Bulanon. Wa panag-iyahag usa ka Malaysiano mga igala. So warte kong oras nga mopadayon nato nga tunanon og sangan sa atong mga kaigsunang Bulanon sa atong mga suking tigpaminaw. Daghan kayong salamat kaninyo sa inyohang makanunayon nga pagsunod no. Pag sunod ang atong programa gikan sa adlong Lunes ug adto sa adlaw nga Biyernes. Og sangan usab sa banay ni Gobernador Ares o sa tanan nga mga opisyales sa ato nga pinangga nga probinsya sa Bohol. Kaninyong tanan, daghang salamat og maayong gabi. Sano og sana. Bye-bye.
asa kadapit ikan ubay to tagpilaran dili mo malimtan ang proyekto niyang nasugdan ang pag-abante sa bukol maoy una niyang buhaton aron ni kapasigarbo sa tibuok kalibutan. Aris sa Bohol, Aris. Aris sa Bohol, Aris. Andam sang Ipaminaw sa mga bulanon sa tibuok kalibutan. DYRD Worldwide. Ang Lacto Puffy mapalit sa Alturas Mall, Paz Pharmacy o Big Ang Mall. programa ngayong nabati usa ka binayran ang mga pulong og ang iyang gisgutan iya lamang sa tagdumala sa maong programa og way labot kining sibiyahan.